Okay, for today's Papa Ardis Random Thoughts. Dili ganahan ang babae sa mga atat kay nga lalaki, no? Kitang mga lalaki para mahimot ang attractive sa mga women, we should be pakipot din, no? Pakipot din sometimes, tapos snobbish and with mysterious effect. Mura na good na guan, mura na good na og kanang usa ka butang ba, no? Like for example, usa ka butang na dili kay nimo basta-basta ma-acquire, di ba? Imo yung gina-value. Di nimo basta-basta ma-acquire, valuable eh. Sampol na lang ta ang pinakamahal nga cellphone, pinakamahal nga iPhone. O pag ma-acquire na nimo, di ba? Imo gyud na siyang i-value, di ba? Marag hinam-hinam gyud ka. Yun na naman good gyapon ng kanang law of attraction good. So, sa mga lalaki diha na hantog karon galisod pagyapon og mga diha pang diskarte, anara technique lang na siya. Nga ayaw gid ipalata although gusto kay nimo ang babae, ginahangkay ka. Ayaw gid palata nga atat kay ka like magsige kag text, forwarded messages, magsige kag tan-aw siyang may story, makita ba dito view, di ba? Magsige kag heart, like sa iyang mga post, ayaw. Pakipot sabga. And then pag mo invite ka, kanang kuan lang gud, kanang dili kay halata gid ba nga gusto gid kay ka nga ma-invite siya. Casual lang ba, casual. Tumino niya kamigo. Halimbawa, gusto nimo siya i-date. Ayaw gid ng literal nga pili ta mag-date. Ayaw minus kinabay. Kanang term nga date kon kay na siya. Kanang mahimong defensive ang girl ana. Di ba? So wala na pag may kag bakanti ka pili ka na ko ma-date or kasagara mo na labi na i-text pag gid nimo niya. Kanang text wala emotion, di ba? Depende sa mood sa nagbasa. Dapat manggod ano ba gusto gini mo siya i-date, ayaw gid palat nga atat kay ka. Pwede lang gud mo siya ignon nga like for example, na-promote ka sa trabaho or something like nanitabo sa imong trabaho. La, na-promote ko sa trabaho ba kanang gusto gid ko mag-celebrate pa samahan bakante ka, libre ta ka. Ana ra nga tirada gud. Bakante ka dili, libre ta ka. It's my treat. Di ba may ligang pizza o pizza ako'y bahala kay na promote ko sa trabaho. So inana nga mga tunada sa pag-invite og date sa girl. Dili ka nang halata nga gusto gi ka magipag-date nga atat gyud kay ka nga mag-date mo. Wala mo layo ang babae ana. Pakanti ka? Coffee ta. Ayan ang mga simple na mo yan na gud nga mga wala pag mo galing ayun na pag follow up. Ayun na, sagdi na okay. Sige. Oh, dito na din ka mo follow up sa on the day na. Pag follow up ni mo na nakas coffee shop. Ayun na yun nga. Unsa man okay ra ka karon? Ayun na okay ra ka karon pag mo nagaling na may date na may time and place, adto na didto kung halimbawa alas 9 inyong date, alas 8:30 to naka didto. Tapos imo na ni siyang i-message na ako diri hulat lang ko sa imo ha. Dito na. Unya pag human ninyo date ana, di mag-expect man gina siya nga mag-text. Ay na pag-text. Sagdi na. Oh, mingon din ka ang may tabo na kasagara typical nga lalaki kay I have a good time with you. Ay, sus, good time with you. Ano, good time. Ayaw na kay i-defy gid nimo what is being expected to make you valuable and to make you exciting. Lola, lagi kay siya ay enjoy. Ana magiging dating sa girl. Grabe kay enjoy kay inyong coffee, di ba? Grabe kay inyong conversation, enjoy. Na suddenly pag human ninyo wala na din ka nag-text, wala na din ka nag-message, wala na ka nag-messenger. Di ang babae matingala ang babae ana bay. Lo. Di ba kanang wala naman siya nag-message nga happy man kay me, enjoy man kay me. Oh. Di ma-mystify siya. Add-on na sa imong pagkalalaki. Moabot halimbawa, enjoy, kung tinuod yun yung nag-enjoy yun kay siya, dili ka mag-message niya, di ka mag-reply, siya gini maguna-una bay. Sumangil na din siya yung mga pasumangil nga mga galawan, yun na,
nabilin ang akong akong inani nakita anto nimo mo rito ra gito sa atong kapihan ba ano man para buti pasabot ana ga initiate ng conversation ng babae di na ning mo pasok dayon so nanaraman na pero kani nga akong tip ayo na ninyo gamita sa dinautan ha para ra ni sa mga buutan nga mga lalaki nga hantod karon wala pa gyapon nakakita og forever sayang man god example ako amigo si Papa Chubbs wala pa kakita, butan ki nga bata. Sa inang kana nga, nasi katapad nga babae, wag nahitabo. Iya ako. Ina na kabutan. Ano po kay friend, si Alden Trillo. O nga butan na sila eh. Nga, sa mga tip lang na. So, Papa Ardis Random Thoughts lang na.